Salmo Kapitulo 104. Pagdayeg alang sa magbubuhat. Dayga ang Ginoo o akong kalag, o Ginoo nga akong Dios, pagkagamhanan mo gayod. Nagsulob ka sa kahalangdon og himaya, og nagbisti sa kahayag, gibukhad mo ang kalangitan sama sa tulda, ug gibuhat mo ang imong puloy-anan diha sa ibabaw sa katubigan. Ang mga panganod mao ang imong karwahe, ug nagsakay ka sa mga pako sa hangin. Ang hangin mao ang imong mensahero, ug ang mga kilat mao ang imong sulugoon. Gipahiluna mo pag-ayo ang kalibutan diha sa iyang sukaranan, ug dili gayud kini matarog. Gitabon mo niini ang kadagatan sama sa panapton, ug natabunan sa tubig ang kabukiran. Apan sa dihang gibadlong mo ang katubigan, nanibog sila. Pagkabati nila sa imong tingog, nanagan sila. Milata sila sa kabukiran, lungsong ngadto sa kawalugan. Sa dapit nga giandam mo kanila, nagbutang kag utlanan nga dili nila malapas aron dili nila kalunupan pag-usab ang kalibutan. Gipadagayday mo ang mga tubod diha sa kawalugan o gipabuhay gay ang mga tubig taliwala sa kabungturan. Nagtaugbaw kini sa kauhaw sa mga ihalas nga mananap. Ang mga ihalas nga asno manginom niini. Sa kakahuyan duol niini nagsalag ang ug nag-awit ang kalanggaman. Gikan sa imong puloy-anan sa langit, gipaulanan mo ang kabukiran, ug ang yuta napuno sa imong mga panalangin. Gipatubo mo ang mga balili aron sibsibon sa kahayupan, ug ang mga tanom nga magamit sa tawo aron makapatubo siya niini ug makakuhag pagkaon. Makahimo siyag bino aron malipay siya, ug makakuhag lana sa olibo aron magmaya siya, ug makahimog pan nga makapalig-on kaniya. Nakadawat og madagayaong ulan ang mga sidro sa Lebanon nga gitanom sa Ginoo. Nagsalag didto ang kalanggaman, ang mga langgam nga tabon nagsalag diha sa mga kahoy. Ang mga ihalas nga kaning nagpuyo sa habog nga kabukiran, ug ang mga kuneho nanago sa mga lungib sa kapangpangan. Gibuhat mo ang bulan aron mahimong ilhanan sa panahon, ug ang adlaw nasayod kanus siya mosalop. Gibuhat mo ang kangit-ngit nga mao ang gabii, ang panahon sa pagpanggula sa mga ihalas nga mananap. Mungulob ang mga batang liyon samtang mangita sa pagkaon nga gihatag sa Dios kanila. Inigsidlak sa adlaw, mamauli sila ug mamahuway sa ilang mga lungib. Ang mga tawo manggula aron pagtrabaho hangtod sa gabii. O Ginoo, pagkadaghan sa mga butang nga imong gibuhat, diha sa kaalam gibuhat mo silang tanan. Napuno ang yuta sa imong mga binuhat, anaa ang kadagatan, dako ug lapad kaayo, diin nagpuyo ang dili maihap nga mga binuhat, gagmay ug dagko. Lawig niini ang mga barko, ug nagdulat-dulat diha niini ang libiatan. Ang dakong mananap nga imong gibuhat. Silang tanan nagsalig kanimo sa pagkaon nga ilang gikinahanglan sa matag karon ug unya. Gihatagan mo silag pagkaon ug nangatagbaw sila. Malisang sila kung mabiya ka kanila, kung kwaon mo sila ginhawa mga matay sila, ug mobalik sa abog nga maoy ilang gigikanan. Sa panghatag mo kanila ginighawa, nahimo silag buhi. Ikaw ang naghatag og bag-ong kinabuhi sa kalibutan. Mutunhay unta hangtod sa kahangturan ang himaya sa Ginoo. Malipay unta siya sa iyang nabuhat. Inigtan-aw niya sa kalibutan, mukurog kini. Inighikap niya sa kabukiran, mubugwak kini og asog. Awitan ko ang Ginoo sa tibuok kong kinabuhi. Awitan kong mga pagdayeg ang akong Dios, samtang buhi pa ako. Malipay unta siya sa akong pamalandong, kay ang akong kalipay nagikan man kaniya. Malaglag unta ang mga makasasala, gikan sa yuta, mahana unta ang mga dautan. Dayga ang Ginoo o akong kalag, dayga siya.